Ingon diri sa Matthew 6:24 sa Bible, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pasaanon niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. So dili ta kinahanglan magtuman sa atong gusto, tungod kay naapoy gusto ang Ginoo nga atong buhaton. Kinahanglan magbasa ta og Bible, tungod kay kining Bible mao ni siya ang pulong nga iyang gibilin kanato aron lamang maoy atong sumbanan unsaon pagkinabuhi nga matarong. Dili ta magsunod-sunod og unsay atong gusto, tungod kay dili na maoy gusto ipasubay sa Ginoo sa atoa. Sa unang panahon sa mga propeta, ang Dios madunggan nila ang tingog, pero karon sa atong panahon sa grasya, ang Bible na ang atong basihan ug unsay gusto ipasunod sa Ginoo sa atoa. So kinahanglan magbasa ta og Bible aron mahibal-an nato ug unsa ang kabubuton sa Ginoo alang sa atong kinabuhi.